Guys, magisgot tag wakwak. Tinukod di ay na. Sa kata. Na maligid. Sa unahan, nay ni kampay niya. Atong namaligya og pandisal ni Duol sa tiyang ni Duol, guys. Ni usap og katiguang ang babaeng batan-on. Nangalihok iyang mga buhok ug namula ang mga mata. Nasuko kay nagtan-aw sa iyaha. Katong ni kampay niya, karatil og dagan. Tabang. Guys, tinuod yun na akong istorya, guys. O tinuod, tinuod yun na, guys. Katong na maligya og pandisal, ni karatil og dagan ta. Gigukod sa wakwak. Karatil og dagan, niabot dito sa tulay na ang ilalom tubig. Ang lalaki nasapnan sa wakwak. Ngayon, sila duha nagbugno. Bugno! Tapos na may lalaki na nakakita nila na nagbinugno ay sila. Ato kong lalaki di ay mananambal po di ay to. Nakakita nila. Mautong sila na nagbinugno ay itabangan niya tong babae ay lalaki na namaligya og pandesal. Sa diyang nagbinugno ay sila itong mananambal og kuan wakwak. Dikuot niya tong uson wakwak dayon naaman daytoy lana di ay ilog sa mananambal. Mauto siya ang nakawakwak. Ana sa wakwak na ilog na sa mananambal. Ang wakwak nilupag na nagluya. Mauna na dili mo makabii. Kung gabi laag mo naapoy usa ka wakwak na nagtalik na nitulong. What? Pagkuan pud ana pag atubang sa imo lain kayo og naw. Yud mo. Naapoy uban na mga wakwak. Tinuod yun ang istorya. Ayaw mo pagkabii. Nakoy angkol. Dili mo to. Nalewak. Gar. What? Sadyang gusto siya malibang sa panihapon. Nalibang siya. Bisag asan niya na kwan. Kanang magtingog ito ang wakwak. Ilamang ispatan. Kaya sa tingog man siya sa lupi nagpaan na libang. Tungod naman sa lupi. Karon, nagdalang sa ispat. Pag-ispat niya. Tagan siya na ang siga kay mga mata na nasuko sa iyaha. Nikaratil siya dagan na nagto sila sa ilang kuan sa ilang balay na ang mga balay sa mga wakwak nilusot na sa mga bangag sa ilang mga balay. Mauto, guys, ang wakwak natinuod dito. Guys, gisuhog man nila ang kulang wakwak. Salig sila, nadaghan sila.
bagay ka. Babae ka. Kisan di ka. What? Giignan man. Nananira sila. Kaya na wakwak guys. Naglanggam na magigpa sa kapitay. Palibutan ko ito sila sa ilang balay guys. Nahadlok sila kay ang mga balibi. Nang lusot na lagi silang mga balay. Nalipad. Nahadlok sila. Ako po na. Ragid guys. Nalipaut ako mga balibo guys. Na. Lagi. Kainan. Musa guys. Naamo sa mga. Ayaw ginino na sungig-sungigin ang mga baka. Na. Piki lagi mo sa ilang mga naw lagi nalain ka ayo. Mura na ang mga bakal.